makadungog kamo. Hello mga ka-Francel, maayong buntag na po sa inyo hang tanan. Tuesday morning na po. Mga to ang salmo nga himuon karon intended for September 6, no? Kay kuan naman ta karon. September 1. So para ni sa Sunday sa September 6, pero una ang tanan ato asang basahon ning mga comments na to sa to ang comment box sa tong August 30 na to nga salmo. Nag-comment sa to ang -1 nga gipost para sa to ang August 30. Si Ma'am Nida Umak, hello diha Ma'am Nida Umak. Durias, siya, please post sa dili -1. Thank you and God bless. Siguro si Ma'am wala nakakita sa kuan sa katong dili -1 katong na vocals kay naulahin ako to siya post. Pag-post na ko timingan nagkamang ato ang internet kaya dugay na post, dugay na sunod na mas nauna nga na post kining ato ang -1 kay dili kayo bugat ang iyahang bytes. Okay, si Ma'am Arsenia Enriquez nag-comment po siya sa -1. Daghang salamat sa mga tuno sa salmo kanunay kung nagtanaw kada semana. Daghang kaayong salamat Ma'am Arsenia Enriquez. So, daghang kaayong salamat sa pagsunod nimo sa ato ang mga salmo, Ma'am. Okay, si Ma'am Marifel Ation, siya, salamat kayo, sir. Yes, Ma'am, salamat po, Ma'am, kay perminti ginig sunod sa ato. Si Ma'am Marifel Ation, ug na siya ipahabol. Siya ay link nga gi-send sa atua. Siya, sir, please, if naaka-time mo, request ko nimo. Pahimo ko -1 ani ako gikanta. Moabot among patron sa Archdiocese, ang pinangga namong Birhen sa Kota. Moabot din sa among kapilya karong Friday. Magmisa si Father Fred, among gamiton duyog para pang recessional hymn namo. Kung pwede lang, please, o makalugar. Kung pwede lang, please, o makalugar lang po ka. Salamat, daan. Ma'am, sorry jud kayo. Wala na ako na apas og himo kay last week, patiging naghanag mga chapel o mga churches nga nag-request sa ako. Kaya, wala na akong nahimuan. Napami mga live streaming sa FB sa ako ang banda kaya wala jud ako nahimuan, Ma'am. Sorry jud kaayo. Ma'am Marife Ladion. Subuna ko, Ma'am. Sorry jud kaayo, Ma'am. Wala jud ako nahimuan. Kay ipit pud kaayo kay Friday naman gud siya, no? Friday na siya so ipit na jud kaayo. Maglisod na kong sepra, maglisod na kong kuha sa ito ang kasi mo ang gina-request sa ako. Ma'am, sorry kayo ha. Ang Ma'am Marife Ladion. Okay, Ma'am Cristeta Serohijos, very touching kayo ang imong tono. Ano siya? Sa salmo, kahilakon kog paminaw. Hinaton ta, dili kapulan paghimog salmo responsoryo. Matag Domingo, kay magamit man ako pagsalmo sa mong simbahan. May the Holy Spirit inspires and guides you. Okay. Ma'am Cristeta Serohijos, daghan kayong salamat kay naangayan nimo ang ako ang salmo nga gihatag ug gani ingon ka kahilakon kag paminaw. Salamat kayo, Ma'am. Kaupon, Ma'am, mainta ang Holy Spirit na mag-inspire po sa imuha pirmi ug mag-guide sa imuhang pagkanta sa inyong salmo responsoryo diha sa kada Domingo kay ingon man ka nga imuhang magamit. Daghang kayong salamat, Ma'am Cristeta. Si Sir Jimmy Mayot. Mayong gabi, Brad Francel, salamat kayo atong August 23. Daghan kaayo naka-appreciate kay nindot ang salmo atong igamit na ko. Ganahan kayo sila sa tono. Kanunay nagasunod sa imong salmo kay ganahan ko maminaw kada naa kay bag-o nga gihimo. Okay, Ma'am, Sir Jimmy Mayot, daghan po kayong salamat, sir. Kay naangayan dahil sa imong
katilingban ang ato ang salmo nga gipost diri. Imo man pud ang imuhang gigamit. Sir Jimmy, daghan kayong salamat. Si Sir Jimmy day kuan niya comment niya atong August 30. Ma'am Nida Macdorias gihapon, thank you so much watching now. Yes ma'am, daghan kayong salamat sa kanunay nimong pagtan-aw. Ma'am Nida Umak lang gihapon, thank you so much sa tunong nga imong gihatag sa August 30 nga salmo. Daghan kayong salamat po, ma'am. Okay, so mga ka-Francel, daghan kayong salamat. Na-distract ko kanay message nga niabot. Wala na akong na flight punto kong cellphone. Daghan kayong salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa ato ang mga salmo. O katong mga wala na ko nabasa, wala na ko na himuan, nahimo ang inyong mga request. Sorry kaayo. Gyud ako tanan ma-please, no? Pero nagapaningkamot ko kaso lang di lang gyud nako makaya. Ay mga nag-comment diri nga mga bago na to nga mga subscribers. Daghan kay salamat sa mga nag-subscribe. Wala na nako nabasa tanan, wala na ako na kopya tanan. Sa mga tanang subscribers nato, daghang salamat sa tanan pod nga wala pa nag-subscribe sa ato ang channel nga kanunay na nagabisita sa ato ang channel, please subscribe na mo. Okay, so daghan kayong salamat sa ako mga subscribers nga tinuod nga nagasunod sa ako ang salmo, tinuod nga naga-appreciate sa ako ang salmo, sa mga katilingban, sa mga churches, sa mga sa mga parokya nga nagagamit sa ako ang salmo. Daghan kayong salamat. Unta dili mo mapulan sa paggamit sa ako ang salmo. God bless us all. Makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang iyong mga kasing-kasing. Makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang iyong mga kasing-kasing. Dali ka mo, dayon tang Ginoo, mag-awit kita nga malipayon sa Dios nga atong tigpanalipon. Mangadto kita kaniyaron pagpasalamat, ug gawitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdaig. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Dali kamo, mangyugbog kita ug musimba kaniya,
mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga atong mabubuhat. Siya ang atong Dios, kitang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuman. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Pamatiya karon ang iyang gisulti, ayaw gahiyang iyong ulo sama sa inyong katigulangan dito sa Meriba. Ingon man dito sa kamingawan sa masa, isulayan nila ko, bisag nakita nila ang gibuhat ko kanila. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahan ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo